Karong panahon na kay nagbati na ang usa sa iya mga anay. Dili na mahimutang kay sige na ug pangaykay. Apan kay wala pa may gatas ang anay mao nga malangay. Maunang sa buntag na gyud ni mga anak ang anay. Kinahanglan nga maandam ang ila mga gikinahanglan. Aron dali ang paglimpyo sa baktin inigawas sa tiyan. Ato pud taon ni sila nga abagan. Kay usahay lisod ang pagkaplastar sa ila baktin ilawom sa tiyan. Dili man sagud nato mabalaan ang ubang baktin gamay dagko pud ang uban. Naapoy magbabag sa puwerta sa inahan. Maunay makalangan sa pagkahuman. Karon na gyud ang oras sa pagpanganak sa anay. Medyo nadugay o gawas ang baktin kay dako man di ay. Nagkinahanglan pang tabangan og kuot ang puwerta sa anay. Aron ang naguna nga baktin mo slide. Human og trapo kay putlan dayon ang ilang puso. Aron dili mo sangyad og matumban inig tunog-tunog. Putlan pud ang hipon aron dili masamad ug masakitan. Nigtutoy nila sa anay inig kahuman. Kinahanglan pud ni sila patutuyon dayon sa inahan. Aron ang kolostrum ila dayon masupsupan. Kini ila proteksyon sa ila lawas batok sa mga sakit ug balatian nga ila masugatan diri dapit sa ila nahimutangan. Salamat taon nga iya kami gihatagan ug unsi ka baktin bisan gamay ra ang iya tiyan. Hinaot nga magpapilin nga himsog ug lagsik ra sila tanan aron makaginansya ug mabawi ang puhunan. Karong panahon na kay magpatutoy usa ta sa baktin nga nataw ni aging adlaw ra. Dili ni sila pwede ipundo sa inahan nila. Kay kuyaw matumban inigbangon niya. Dili pa man sila kamaumulihay labi na gagmay pa. Maunang kinahanglan usa ibutang sa kuna. Aron makasiguro nga luwas sila. Bahalag mag-aswat-aswat usa ta. Pwede na ni sila pasagdan basta simana na. Kaya na nila mulikay kay dagko naman sila. Makasalig na ta nga kaya na nila. Basta lapas na sila simana. Wala mang gud ni Bartolina mauna kinahanglan nga hipuson pa. Kay kung may Bartolina, safety ra unta sila. Apan kini nga ad kay butangan man og dagko na. Maunang wala lang butangi niya.